Bes, basta besta kanang magkinaunsa gani, di kita mag-away ha. Oh, bes, oy, forever and ever. Dapat lagi, bes. Gwapo ba kay ka, bes? Ya, gwapo sa ko. Oo, oh, gani. Nako matagkambal jud ani jud. Di ba? Lami pa jud ka, lami pa kalay ano na to jud, bes, kay ang tutoy. Dako kog tutoy. Basta di mo gana. Kalahian ko na to, bes. Bakit ka to nimo? Ah, oo. Pero ma-attract man jud ang mga lalaki, bes, basta morena. Sana. Oh, bes. Pero na jud mo pa ni bes. Eh, ikaw pa gwapo gid, gwapa gud kita. Ay, sige, okay na lang. Best friend lang tika, dawat na lang ko kung sa isulti nimo. Ano dyan na ba sa mga best friend, bes? Naayag ng mga kibuan. Wait lang, bes. Mo na yung sulti, bes, ha? About sa mga morena, inyo kuan ang puti. Mo dai mo dai di mo kadawat dai. Kadawat ni bes, sadyang mao na jud ma-attract sa mga tao, bes. Mga morena. Ang morena, diha makita ang Kagwapa. Oh, kagwapa. Diha na makita dai. Kay kung puti mo, sure mo magwapa sa kay mo. Oo, samot jud, bes. Sana. Eh, samot jud ka. Gwapa, bes, basta maputi na jud ko, bes. Dahil lang, bes, kay namo ko'y gigamit na ko'y gitik. Na, paano, para maputi ko. Diba, bes? Sige, bes, okay, bes. Ya, itong istoryahan ni bes about sa future na to, bes. Uy, future na to. Ano, inig ko, trabaho na jud. Hi. Hi. Oh my God. Ali, ali ko po. Sana all. Ouch! Bes, bes, bes. Ako ato ha. Ayos, sad ako nag-display. Ako sa display. Abi, ako may una nakakita. Dapat ako ang ato. O, di sad na, bes. Eh, di sad ko palabot, ana, bes. Bakit mo bis? Uy, ikaw puro man kasakto. Biso ni okay gani ko nga. Ikaw mas lamang pa nako ing kamura. Morena mas pinakagwapa. Mo ni attract sa mga tao. Ako, bes, para masayod ka, bes. Kisa may magawa na ka, diba? Magwang. Naong mo magwang. Pero, Bes, bes, ay edad na ko magwang. Bes, eh, kinana makaimuha, bes. Niya bes ako. Nadi ko ako tuyo ni kataka uy. Bitaw ka. Uy, ay kusunod ba diya lang kagod abis lang. Usa ka man, bes. Ako lang ka, bes. Ay, Gapo. Sana all. Hi, Go. Hi, Nico. Ako pili, amigo. Ligo ako, pili ako, kay ganun. Lami ko, gwapa ako. Ako, amigo. Kay, mas gwapa ko, lami ko. Ah, mga amiga, kanang pasensya na kay mo, amiga, kay kanang wala pa mo ko'y plano kaya ng mga butangay nga nagod. Pero, amigo, amigo. Migo, migo, na karong migo. Sa migo. Migo na mo, migo. Para pagpili lang. Ako na pili, ah. Kaya di ka magbahay. Ligo, mas mag-attract pa man ka sa morena na. Ah, Mga amiga, pasensya na kay mo, amiga, ha, kay kanang ako gyud abata pa kay sa akong edad ang musod og mga ingana ba. Sana all. Ah, nya kanang study first ako. Study first this. Kanang Maka, ni ilang taon ko makawat ninyo. ng amigo. Pwede naman sa char. Nakahugat sa kamigo. Ay, Ano, di ba? Ay, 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 mo pag-away, mga amiga, no, kay, nawatan lang yun sa inyong kamatuoran nga. Di ba, mandita kay si ano, ako na. Di ba masakit mo? Yes, ang kay Bobo. Ay, kay Bobo. Dili. Dili, ayaw mo, anak, miga. Ayaw mo, anak, mga miga, ha, kay Bobo mo, unsay rason nga nung, dili dito, musod anang ko, ana. Anang mga butanga. Eh, ano, ano, ko, uyab, god. Ah, tara babe, kay mga manglako na tabi, manguan ta, Mana hinungdan, miga. Asa ni mga beso ni nimo? Ay, wala ko kaila na nila. Oh, babe, sige, mga amiga, ha, kay mga rin nami. Ah, sige, tara babe. Ah, bye-bye niyo. Bye-bye ninyo, mga amiga. Palalab na ko. Ah, hi, bye-bye. Bye-bye. Ah. Amiga. Amiga.